Nakagawas na sa Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Uwan. Sa latest bulletin sa Pag-asa, katapusang nabantayan ang Bagyong Uwan sa gilayong 370 kilometers west-northwest sa Calayan, Cagayan. Mihinay na kini ug nahimo na lang nga usa ka severe tropical storm. Hinoon, isa pa ang signal number 2 sa Batanes ug western portion sa Ilocos Norte. Gipaubos usab sa signal number 1 ang northern ug central portion sa Cagayan, lakip na ang Babuyan Islands, Apayao, Abra, Kalinga, western portion sa Mountain Province, northwestern portion sa Benguet ug sa nahabiling mga lugar sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, northern ug central portion sa La Union ug western portion sa Pangasinan. Matod sa Pag-asa, posibleng musud pagbalik sa PAR ang Bagyong Uwan ugma apan ang Taiwan maoy rumbuhon niini ug muhinay na didto. Subay sa rainfall forecast sa Metro Weather, adunay kahigayunan nga masinati ang katag-katag nga mga pag-uwan-uwan sa Cebu ug Bohol itandi sa nangaging mga adlaw na minusan ang pag-uwan-uwan sa Samar ug Leyte provinces. Posible hinuog uwanon ang uban pang bahin sa nasod.